Contingent number 4, City of Mandaue. Ang pagkulit kakao nga gipurma sa imahen ni Senior Santo Niño dinhi sa Barangay Cambaro mo'y buhing saksi sa ugot nga pagtuo sa mga Mandawianon sa gamhanang bata Senior Santo Niño. Akong gisubay ang kinatibukan nga dalan sa Mandaue o giampok sa Senior Santo Niño nga panalipdan ang tibuok Mandaue batok sa dautan ug katalagma. Sa Sinulog Festival, mudagsa ang daghan nga deboto ni Senior Santo Niño tungod kay kini ang tradisyon sa mga Subuano nga nagpadayag sa pagday o pag-ampo sa balaang bata. Ang Sinulog Festival, usa ka tinuoy nga panaan namong mga Mandawihan. Karon inyong masaksihan ang sayaw na puno sa gugma. Pasalamat kung pagtuo sa balaang bata nga si Senior Santo Niño. Viva Mandaue! Viva Pilipinos! Viva! Contingent number 4, City of Mandaue. Sana. Gusto tayo tabang. Isa mo na. Uy, tabang. Uy, tabang. Uy, ala tabang. Señor, que tanta no me Señor.